Masa? Yahay kay ka pre ba nakasulog ka di trabaho pre. Gadi. Gadi. Wadyo ko nimo giatog balay pre kay duha to ta diha. Kapalot eh. Kasayon ana. Asa ko ning libur masa? Kasayon ana, draw minasaw. Sayon ana trabaho man. Salan mo kay isip ko sa kon. Grabe, pitik-pitik pa. Anak manang practice. Ako ipakuan dia, patindali ara na. Kung master ka na, di mo naman yung kalison diretso. Kamaayo na ko ana. Pitik sa practice pa ta. Maayo kay ko ana. Kabalo ka nakahumantag criminology. Oh. So, ibog. Diba kurso na ko criminology, mao man na imong trabaho? Construction? Kunti mong malahan sa nasa dudong oy. Dudong pa. Graduate kas dudong automotive. Masa automotive, mala-mala ginang masa na. So mga idol, parang Edgar mga idol, nakasulod gid diri mga idol. Kabalo man ko pre. Abi na uli na ko balo ba. Kamayo nimo. Uli sa ka pre? Basta ako mo piling trabahante pwede maayo magida. Ay por. Naam na ka por. Naam na purman na diri oh. Ang purman mo mga idol, taga Kiwana ni mga idol. Oh. Basta ako mo piling trabahante pwede maayo magida. Nya. Uli na ko pre. Wala na gor, wala pa kay nahuman. Humo pa man ako ni. Ma-apply unta kung purman ba? Por, pwede ma-apply diri por? Pwede po balik lang uba pohon kay murag man. Hapon naman ron. Hapon na no. Mo man ang akong tig-apply gud por. Inari yung oras por mga alas 4:30. Ha? Kay gamay lang trabaho pa. Muro maglawas. Na. Di ba pwedeng hapon na ka mo. Balik og ba por? Oh, balik lang mga. Sayo. Mga alas 6 siguro sa buntag. Alas 6 buntag? Kini. Libre ka ni por? Libre na tanan. Atong merienda, atong paniotto. Wow. Tanan ni. Pre, libre kaon. Boss. Libre kaon, boss. Libre basta kamo. Kini. Mo ni ganahan ako. Nya usa mo'y trabaho na ko tripor. Kuan pares ka man iya, mag-finishing gyapon ka. Finishing gyud ko? Eh, mo man ang kuan, mo man ang paborito ng Pre, finishing. dali ko pre. Kaya ang purman wa ka mo pre. Di man ko kumo ng finishing pre. Uni ang apply kanit makakabalo. Akong trabaho ko siniro man. Ay no na tong tagiyay ang ikaw lang. Oy, ina. Boss, pagluto lang daw siya, kaya sa kabalo gay. Di ko kabalo finishing, magluto lang daw siya. Mahilaw ang nilutuan ba? Dili uy. Pagkaon ninyo. Tagaluto lang ko, boss. Tigluto lang daw siya. Ako bahala ko, boss. Sige. Ba, adto lang siya. Oh, alas 6? Oh, ligo lang daan. Oh, por alas 6 por. Oh, alas 6. Kay mo ginaitig dawat na ko gyud kuan gyud trabahante. Salamat kay por kay makasulod jud ko ani por, makapalit jud ko ani bugas por ba. Kay matipigado kay korong por. Makapalit jud ko og bugas. Tama-tama gyud kay ang tagiya ani magkinahanglan gumanggod. Oh, gani. Thank you kay por ha. Salamat jud kay por. Isa pa yan. Oh, sige. Pre. Dali sa pre ba? Dali sa ba? Dali sa good. Dali sa ba? Ano gay? Dali sa. Football ganun ng lalaki si bitaw. Ano sa man Kung may kusinirog man, ako'y balunan dito. Sudan na to. Sudan. Kana. Kana kay para dito ko nyapos. Gani. Dito ko sa balay mo nyapos. Sige na. Mula ko. Por, salamat por. Oh, sige. Oh, uli na ko por ha. Thank you kayo. Okay.